2025 na, bakakon ka lang gyapon. Kakon nga, igit-igit kay ko. Eget, galam-lama. Pagulog ya, no ko kamahaw, gutom ko. Nga anong karama man kaniskwela, walang kaniskwela gahapon, di ba? Ingon ko pizza 2, balik na ta sa klase. Ha, unsa may pizza karon? Pizza 3. Nga naman kanito gagapon? Ang sakit yung tiyan. Sakit yan. Unsa may magikaon di ay? Ang sakit ang tiyan kay kasi nanay, pangulikta siya og mga spaghetti sa silingan niya. Ya. Ang spaghetti, walay ka ng kuanoy, walay ka ng subak, walay hotdog. Lain kayo. Matang ni ba kay nimo? Lugar og way hotdog magkalibangan na ka. Oh, magsakit ang tiyan na. Arte pa kay sa katanan nimo. Tanawa, og hotdog nga rin kapag hapon. Oh, nga mo karon naman ganito nga. Sakit mga yagi pong tiyan, sakit yung tiyan kayo. Galam-lama ka raman binuang naman imong pagsakit. Sugod lugar ka, mag-eskwela ko, magkalibang-kalibang ko, magigit-igit Pagtyon ko. nila ay kay mo bakakon 2025 na, bakakon ka lang gyapon. Kakon nga, igit-igit kay ko. Eget, galam-lama. Paglagot ya, nga ko kamahaw, gigutom ko. Nung yan ni mag-eskwelahan mo kay Juan. Gamay lang na. Gamay. Wala ka mahaw? Ang ngaon. Nya, ano maglabot pa magkasang pagkaon? Nga talaga yun akong pamahaw. Kayo, gamay lagi kayo na. Oy, ginaw ko nag-diet ko. Kalimpaan na akong pamahaw. Sige paglibot ya. Ay, sige paglibot ya, kay matanggal na. Mukha kayo na nga. Tumba na na diha. Unsam na yung attire? Kaya na ba kayo magtanawa? Mura magkaw. Unsam man ka? Mura magkag manambalay nga napas mo? Uso bang guni karon Unsam na 2025? uso? Di na madala uso na. Marag manambalay nga napas mo ka. Mauna diya, katigulang na mga nga maestra, di nakaka-relate sa uso. Sige, kalinit sa uso. Uso mang guna. Tanawa na gunaw. Mura kag security nga wala ka pamahaw. Panyod to, panyapon, tanan. Nya, gingging na rin, gingging. Gingging, gunggungon ta ka. Manig ka eskwelahan, magtaro ka ano yung uniform na Uso unsa. mang guni. Naunsa man ka napay lapis di sus kinuo ko bulkit. Naunsa man ka. Kung dili mo ka-relate sa style sa estudyante ka mo, resign na lang mo, ma'am. Ay presay man ko nimo. Ha? Kinaraan remintin niyo, ah. Kiniran. Tanawa na yung mga tayo ko. Insakto ba na? Ugma sa lunis dalha imong ginikanan diriya. Sagtulog yun, mag yun. Dalha. Kay nabuang na ka. Naunsa naman ka? Ano mo ko na buang iko? Uso, kinauso. Dalha imong mga ginikanan diriya ako istoryahon. Kay mura ka Yan yung naglabuang. mga butos ako nga nagsakit akong tiyan, nagalibang Ay, ko. ano ko nimo? Gidala ko hospital gapon, mag-check up me. Kapag ako nimo? Bukni Dahil mo. ko palagi, di ka mutusak ko ha, basta mong musulti ko sa imong tinuod. Kay bakakon ka manggod. Dahon ka Oh, gidala. kadalog ko, kadili ko ni mo tuhuan mo nang naglalagi ko kay kahapon pag-check up na mo, gikuhaan ko gistol exam sa nurse. Oh, nagwa ko dala kong sobra, oh. Oh, para imo ko tuwan, oh. Unsa man na? Sobra man sa stol exam, maghimo ko 10, nalibang ko gamay para para mo tuwa ka, dala lang ko stol exam. Ana. Unsaon ko mala? Bahala ka, balagi mo nang ipalaman, di balik ka mo tuho. Kinahanglan ka